Uy, unsa man akol? Ay, nahotdan ko gasolina lagi. Nahotdan ka gasolina? Oh, Uy, unsa man yung baligya ice cream? ice cream po. Sus, nahotdan ka gasolina asa makagikan kol? Wala pa lagi sa unahan lagi. Layo ka. Nagkuhan pa lagi ko ba sa kuhan lagi kinahotdan po gasolina ba. Grabe nahotdan ka gasolina. Mapagod kita aron. Sus, Mariusip, kaluoy sa imong hakol no na maligya kag ice cream anya. Nahubsan pa jud kag gasolina. Oh, Pamilya. na sa ayo eh. Taga saan po ka kol? Nagakuha na tagamawa bro ko. Taga Mawa prapog ka. No, unsa man tawo na nga nahubsan kag gasolina wa jud kay pantubil di akol. Pag ani. Nya asa man ka magdiretso karon? Kaya patunahan mangita pa ko ka tubilan eh. Kaya hasta pa yung layo ah. Nya unsaon man nimo na pagpadagan karon nga sige ra kag tulak padulong dito. Oh, sige ra pug tulag dito padong sa sentro. Kanira kong gisaligan nga pang tubil lang yun ako. Kanira imong gisaligan aron nakay pantubil. Opo. Nya ug di ka mahalinan karon. Wala po ko'y pangkuhan. Ano? Sige ra kag tulak padulong dito. Oh, Sus, wala pa ko'y larong income. paita si mong kahimtang no. Pamilyado ka kol? Opo. Pila man ka buki mong anak? Duha? Duhay mong anak nya mao ni ang nagbuhi sa imong pamilya. Oo. Grabe no, di pa basta-basta imong kahimtang no. Kailangan dyan ako na ma-furot na ko ng ice cream para nakapugoy pang palit og gata sa akong anak. Nya pang sumunod mo sa balay. Grabe no, ako dyan naluoy sa imuha ba nga nakita na ko sa imuha kol. Digid basta-basta ang imuhang kahimtang karon ba nga nagtulak ra ka gikan ka dito nagtulak kay kang kay wa na kay gasolina. Oo. Grabe no. Tagpila pod ni imong ice cream kol? Tagtiyan na po. Tagjis ang apa. Opo. Sus Mariusip nya maora ni imong ginasaligan no. Mga pila pod imong income ani sa isa ka adlaw kol? Depende ra po sa og nay sa kalibo, sa 900. Sus. Nakuan pa naman na og paano pa ako nag-gasolina sa motor. Unsa man ni kaugalingon nimo ni? Opo. Kaugalingon nimo ni? Galingon yun. Grabe na ning kamot jud ka aron mabuhi lang gid imong pamilya. Gagmay pa imong mga anak. Oo. Nay, ang isa kung kinumugwangan akong anak, 3 ka tuig. Ang isa pod nga isa ka tuig og 5 pa ka bulan. Grabe no, di pod basta-basta imong kahimtanggol no. Sige kol, dai lang kol ha. Hatagan na lang di ka panggasolina nimo karon aron makatubil ka karon para dili na ka mahasol ba kay sus perte pa intong layo sa gasolinahan ba. Dai lang ha kuha ko panggasolina nimo kol. Diyan na ako lang, panggasolina nimo na kol ha. Salamat kayo, busing. Walay problema na. Basta halag pobre, ning kamot lang gyapon ta. Okay ra na. Ang importante na ning kamot ta. Busing. Mao lagi ning kamot kita ba kay malay pa para po sa pamilya ba. Ganino nakita na ko sa imuha no nga makahilak sad ko sa imong sitwasyon kol ba nga nanuroy kag ice cream aron mabuhi lang imong pamilya nya naubsan pa jud kag panggasolina nimo di basta-basta imong kaagi ba. Ako na kani katabang sa tuwa, busing ba. Wala na problema kol basta panggasolina na ako, busing. Salamat kayo, busing. sige wala problema na kol basta amping lang permente kol ha. Salamat kayo ning ako na kani katabang sa tuwa ng busing ba pang tubig. Ano ba? Haloy ang kas Ginoo, busing. Kuya, Sige wala problema salamat kayo. na. Nya diretso na lang ka dito karon. Opo. Sige, maura gyud ako mahatag sa imo ha, panggasolina lang nimo na ha. Kaya ni busing nga. Sige. Amping ha. Opo. Salamat. Tulak ra ka, layo pa sa imong tulakanan no. Oo, layo jud kayo mga pila ni ka kuanit, tulo siguro ka oras bagtason lagi. Sige. Kandre, salamat kayo. Nya kaya ra nimo? Oh, kaya ako na ako na kay para sa akong pamilya. Sige kol, amping kol ha. Salamat. Sige, walay sapayan. Grabe di basta-basta ang kaagi ni Uncle. Nakita ninyo mga ma'am og sir no, di basta-basta ang iyang kahimtang nagtulak-tulak ra in taon siya og sa iyang motor niya kay naubsan og gasolina. Naluoy in taon ko sa iya mga ma'am og sir. Ako lang taon siya gihatagan pang gasolina aron dili lang gyud sa mahasol gyud ba kay mura pa diyang gisaligan niya para mabuhi lang gyud ang pamilya mga ma'am og sir. Unta suportahan gyapon ko ninyo mga ma'am og sir. Pinaagi lang sa pag-share aning videohan ako na kay nangatabang mga ma'am og sir. Ug maulang to daghang salamat.